Mayong buntag kanatong tanan. Anya kita karon sa ikatloag duha nga Domingo sa tuig sa ordinaryong panahon sa atong liturhikanong kalendaryo. Ang atong santos nga ebanghelyo karon naghisgot kini mahitungod sa pagpaabot pinaagig sa bingay ang gingharian sa Dios sama sa 50 ka mga babay. Ang 5 niini mga maalamon ambot asa ka mo ani dapita og ang 5 danghag usahay ra ba maalamon ta apan danghag arabay nga na pod pero maglaban gyud ang maalamon kaysa danghag. Tuguti ako sa pagsaysay kaninyo og usa ka sugilanon. Diha toy usa ka tawo nga wa man in taon siya maminyo. Mao ni hinungdan sa di maminyo kay magbuhi na lang iro. Mao nga naa siya iro. Ang iyang iro katubitaw naw mag-ana. Puutan na siya nga iro. Ang buto si tawagan ng klasiyas iro nga ang naong murag gikumot og 99 ka bugdabaan. Unya, iyan ang paubanon. Pag abot ngadto sa train station, iyan ang ibilin ngadto. Kay moadto man siya sa iyang trabaho. Human niya na inig kahapon, inigbalik niya, uban na sad ang iyang iro ngayang gibilin ngadto sa train station, pauli ngadto sila. Matag adlaw mao kadto ang trabaho niya hangtod nga naanad na ang iyang iro. Usa ka adlaw niya na ato rin yung humanon kay musamot kataas ang wali, namatay ang maong amo kay nadasmagan di madasmagan ana mao may iyang paglabang og way sakyanan nga magpadulong nya kuyaw man na kanang mulabang ka og way sakyanan nagpadulong og naay naghaguros sinsiyo gyud ka nya paglabang nagsigig buki ki anang cellphone samot sinsiyo gyud lata kay mo naligsan ang maong amo. Ang maong iro ngadto sa train station kanunay na lamang nagpaabot. Niabot ang usa ka oras, ang 3 ka oras, ang tunga sa adlaw, niabot ang usa ka adlaw, hangtod ang sunod adlaw, nahimong usa ka semana, nahimong usa ka buwan, 7 ka buwan. Ang maong iro nagpabilin ngadto sa train station, diin siya gipahiluna. Nakasurvive ang maong iro sa pagpaabot sa iyang amo tungod kay kahibaw man siya nga mangalkal ngadto sa mga basura, maoy nakasustiner sa iyahang pagpabiling buhi until such time nga natiguang ang maong iro. Sige siyang paabot taod-taod, makatulog na lang siya sama nimo, natulog samtang nagwali ang pari. Sige lang yun siyang paabot hangtod nga namatay pod ang maong iro sa pinaabot. End of that short anecdote. Nindot dili. Nindot dili. Ako ganahan ko nga nagbasa niini. Ako nang gisugdan og andamang wali. Uy, nakahilak uy. Na-touch ko ano man kay pagkaanindot nakaingong ko. Sus kung ingani pa lang ang tao, nindot kayo. Samas iro nga batignaw ana iyang naw. Apan nindot og kasing-kasing kay ang iyang pagpangandam diha sa pag-abot sa iyang amo bisan tuod wa moabot pulido. Kay samtang siya nagpaabot diha sa pag-abot sa iyang amo, duna siya'y nakatunan. Wa baya nako giapil dinhi ang iyang pagtrain sa iyang iro nga manguha og basura. Apa nakatun ang maong iro nga mangita og pagkaon aron lang gyud siya magpadayon sa iyang pagpaabot
sa pagpangandam sa pag-abot sa iyang amo nga wala nagyod din tao moabot. Adunay ginaingon nga ang pagpangandam mao ni siya ang natural nga mga panghitabo, ang natural phenomenon kanatong mga katawhan. Kay ang pagpangandam mao kini siya ang inahan, the mother of all waiting and the culmination of all ending. Nga nindot unta nga sa atong pagpangandam duna tay makatunan diha sa atong gipaabot nga hapit nang moabot. Ang pag-abot sa Ginoo is not a possibility, but it is a certainty of our vision and dream nga siya moabot gayud. Nasayod gid ta nga siya moabot, the parousia, the second coming of the Lord, nga siya moabot kanato. Mao kini ang unang punto sa atong pagpaabot diha sa atoang gipaabot duna tay makatunan ug mao ni ang nindot nga pagpangandam sa atong kaugalingon. Tataw man kayo sa atong ikaduhang pagbasa nga si Kristo mitudlo kanato sa sulat ni San Pablo nga ang tanan aduna gayoy iyang kaugalingong pahat nga madawat sa panahon nga siya muabot ang matag usa kanato maka tagamtam gayod kana kun sama sa maong iro nagpaabot ta nga aduna tay nakatunan maunay tinuod nga pagpangandam. Ikaduha, sa atong pagpaabot gikinahanglan kanato nga dili ta magdali. Mao manay problema sa katawhan, nagpaabot, nagdali, unsay nahitabo, wa kapangandam. Tanawa ang 5 kababay nga ulay nga gitawag og careless. Ayaw lang ng dangahag kay murag sakit kayo paminahon. Oh? Careless. Ato lang in Englisson aron di kayo sakit. Unsa may nahitabo nila? Nangadto sila uban sa laing 5 kababay nga maalamon apan unsay nahitabo? Wa mangandam, nangadto ra. Nagdarag sulo apan wa nagdaog mga lana aron igdudugang sa ilang suga aron magpabilin kining magsiya. Mao man sa tong kinabuhi kinahanglan dili moalop ang kahayag sa atong kinabuhi, manginahanglan kini og grasyas Ginoo aron magpadayon ang maong kasanag. Apan unsay nahitabo sa 5 nga mga danghag o mga careless, wa sila kapangandam, nagpaabot ra apan wa nila kumplituha ang ilahang mga gamit. Mao na anuman nagdali. Sama gud nato nga riya ron dinhi pagsugod sa walis pare ning kita, oh Lord, kanusa man taon ni mahuman ang walis pare. Ayaw samtang nangandam ka diha sa pagpaabot nga mahuman ang walis pare, kinahanglan ang imong kaugalingon ready, ang imong ever ready battery or tawag na power bank naman na ron, no? Ready siya, kinahanglan na charge na kana. Kay kung wa na siya ma-charge, problema kayo na. Mulubat o niya na. Ngayon na niya, ang imong katapad, pwede mong huwam sa ibong cellphone, matubag na ka, halalubat ra ba? Pero di God, wa lang gilod, mahadlok lang ka mong sulti. Nga ang pagpangandam, kinahanglan, ana ang tanan. Tugaya mahuman suwalis pari, uy. Kano sa ka na mahuman sa? Hapit na raba ang alas 7, tuwang alas 6. Mga igsoon, nainindot nato sa uban ay, nagdalit.
Mao nang wa ka kumpletos mga gamit. Nagdali. Tanawa ragod, inigbasa unya sa mga pasalamat o kanang ato ang financial report. Inigbasa. Na ang uban, wa pagani panalangin sa pare, kanang mingon pare, og panalangin ka Dios, Diyos magagaw sa naman, anak, Kristo Santo, amen. Wa pagani na, nag-announce pa lang pasalamat. Tuwa na, adto na ko, uy, kay gutom na kayo. Nagdadali. Naku, kung sa kaya dadon na sa ilaha, wa pa may panalangin sa pare. Magunsa ka na sa ilaha. Ha? Nga ang tanan ipahiluna man as Ginoo. Unya na. Tanaw ko ni Ron. Kana galan na, wa na namang inahanglan. Tuod, nakainom, nakagkape. Unya, wa pa man kay pan. Mo ni panalangin sa Ginoo, paabot tuod ta. Pero gadali. Kanarabang magdali-dali. Masukamod na mga igsoon. Ayaw gyud. Ha? Kay adto na ka, may pare. Og manalangin ka Dios, magawas na man, anak, santo amin. Inigkanta na. Wala, sige. Lumbay na muglupad diha. Una mo ilana. Pwede na. Pero ako magpabilin jud ko. Kay naanad naman ko ana nga humanon gid usa ang kanta niya mo greet lang ko ninyo og happy birthday. Panagsarago ng pare nga mo greet og happy birthday bisag di mo birthday. Pero naay bagong nanimba dinhi wa kahibaw. Mingon siya, halala, nakibaw mang pare nga birthday ako, oy. Kilog ka diha, oy. Tubago na kasi mong katapat. Yung anak na siyang pariha, ilig humagig misa. Mag-happy birthday na, bahalag Holy Week. Mag-happy birthday na siya. Oh, araman, kay mutuo man ko, nga bisag gamay ra ang mga matay kada adlaw, daghan man ang mabuhi. Daghan man ang mga tao. Kada adlaw, daghang mga tao. Mao na nga kada adlaw, happy birthday. Huh? So mao na mga igsoon, nga kinahanglan di ta magdali sa pagpangandam diha sa atong pagpaabot. Ikatulo, mga igsoon, nga sa atong pagpangandam gikinahanglan kanato diha sa pag-abot sa atong gipaabot makadawata diha bitay tapuso nako ni usa ka sugilanon diha bitaw toy usa ka maestro teacher og unya wa gid siya maka-decide og kanus siya magminyo sus karon retireable na siya niabot na og edad nga 60. Sa ato pa, retire na ma'am, no? Mamara. Sus, diha pa man siya kahuna-huna nga magminyo. Hello, late bloomer. O niya, ang iya pag yung maminyoan, grade 12. Ang butog, pilaya idada ng grade 12. Corrupting minors. Oh, grade 12 ang iyang minyuan. Spuko mo na ika. 60 late bloomer karon pa mitibok ang puso. Tumitibok ang puso ko nang mawala ka. Mama na. Oh? Sus karon pa taon siya nakatilaw og unsa di ay ning bation og gugma. Dili bati kundi bation sa gugma. Niadto dayon siya sa estudyante nga 18 anyos kanini ang grade 12 abot pila edad ana 18 17 baka mingon din siya dahil ang akong gugma kanimo pulido ug way kuwang bisag sa isinta nako apan andam gihapon ko nga makigminyo nimo. Ningon dayon ang babae, unsa ka diha lolo? Huy lolo, ganahan maday ka, makagahom pa ka? Ay dili man na sa question sa gahom, question na sa gugma. Nya nahigugma man ko nimo. Tungod ang akong kaibog nimo, pagkakita nako nimo day pagklase ganina. Muulpot-ulpot sa kalipay, busa maluoy ka.
Intang ako sugta, kay ang dakong gugma, aray nagulpot-ulpot na. Pangutana, gisugot baka siya sa 18 anyos nga grade o 17 anyos nga grade 12? Pamalig mo sa sunod Domingo. O atong sination kon gisugot bagayon siya nga sa ato pa sa atong pagpangandam diha sa atong pagpaabot aduna unta kini bunga. Unsay bunga sa ilang pagpangandam sa pagpaabot? Kadtong silang 5 gipasulod ngadto sa bangkete. Ang bangkete mao ang gingharian sa langit. Makasulod di ay ka kung sa taas nga panahon imong gimaandaman. Bisag unsa pa nga mga stormy weather, musirado man siya o dili, apan ang imong pagpangandam pulido, muabot ra gyud ang punto nga sugton ka, makadawat ka, og mudaog ka. Mao ni akong pahimangnos tanan, halag sigig pildi sa imong paglansar, lansar na pod. Muabot ra ginang higayon nga kanang mga tao mapulan sigig lansar, mubutar na lang nimo. Nawala ka daog moong ka? Ha? Sumaw ka na'y sakto na pagpangandam. Og imo ka na nga ganti, ikaw nga nagpaabot kaniya. Nga wala matulog, wala magdali, og kanunay naa nangandam. Amen.